Mga igsoon, salamat sa Dios, salamat sa lugway sa kinabuhi. Nga diin ang Dios nagapadayon sa paghatag nato sa mga butang nga atong gikinahanglan diha sa matag adlaw. Ang hangin, ang adlaw, bisa pang ulan, usa sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato nga diin sa matag adlaw ato ni siyang gi-enjoy o ato yung pasalamatan ng Dios diha sa tanang gutlo sa atong kinabuhi. Bisan pa ng adlaw kita makahimon usab sa pagtuon sa mga pulong, magahimo sa pagpakaon sa makalag, pinagi sa mga espirituhanon nga mga pagkaon. Na diin na mga butang nga dili na to ma-enjoy kung kita wala na diha sa pagpangalagad. Usa ni ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So kung ang tao papaniwala, mawala na diha sa kadasig, nanay mga bahin nga dili na niya ikalipay, mao ni ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So salamat sa Dios nga kita nakahimo sa pagtigom karong adlaw, makahimo na sa pagtuon sa mga pulong nga mao ang pagkaon sa tuang espirituhanon nga kinabuhi. So nini buntaga ato panatunan ng usa ka tema nagawluhan og Amazing Grace. Grasyang kahibulungan. Unsa man ang grasyang kahibulungan mga igsoon? Ang grasyang kahibulungan mo ni siya ang gasa sa Dios, God's gift to a sinful world. Mo ni siya ang gasa sa Dios, iyang regalo diha sa kalibutan nga puno sa pagkamakasasala. Unsa man ang sala? Ang sala mo ang paglapas sa sugo. Meaning, kung malapas nimo ang sugo sa Ginoo, diha kay sipon nga makasasala. Dili kay pagkatao pa nang nimo, bibi pa lang ka, makasasala na ka. Dili na mao ang gingon sa Biblia. Because sin is the transgression of the law. Ang sala mo ang paglapas sa sugo. The question is, napay sala ang bata, nga bibi, kanang kuya, unsa man ang sala nga iyang nabuhat. Atong namdaman mag-igsoon, kinakitawan lang half-truth, kuyaw na siya. Half-truth is very dangerous. Kana bang katuwa lang imuhang nahibaluan nga kamaturan, kuyaw na, maghatod na nimo diha sa kalautan. Sama bitaw palang linanang naay tao nga ang iyang mata kanang sig luha-luha ba, then katul-katul. Pag-aagin niya sa dalan, kakita man siya o kining ang asido maayong tambal sa mata. Ana, pagkakita niya na may asido silang balay, pag-apot siyang balay, yan ang ibubuha og asido iyang mata. Gaso-aso iyang mata, tunaw. Wasa kabalo nga dito din sa unahan, narito ang kompleto. Ang asido maayong tambal sa mata sa mga taong gustong mabutang. O, di ba? Kay katuwa naman ang iyang gibasa, muna igsoon naghatod kaniya diya sa iyang kalautan. So, unsa man ning grasya nga katingalahan nga gasa sa Dios diha sa kalibutan. The means of salvation was provided solely by God's grace. Ang pasabot diha sa kaluwasan mo ang gasa sa Dios, gihatag sa Dios, o way lain makahatag na nga kaluwasan, ang Dios lang. Only God can give us that salvation. Dili tao ang maghatag og kaluwasan. Dili ingon nga motuo ka niya or hangyon nimo siya nga pray for me. Di ba? Maula mga nitag manugo og mayor. Maula mga nitag manugo og gobernador. Samot na siguro kung anak or inahan sa Dios panalitan kung tinuod nga siya mo'y atuang siya ang inahan sa Dios. Sugoon nimo nga iampo ka hangtod karon og sa imong kamatayon. Kinsa man kang apo kung manugo, di ba? So ang grasya nga katingalahan gasa na sa Dios og may lain makahatag ang Dios lang. So unsang pagi? Aton pa sa balang kasulatan. So we will take paghatag ng tubag, sumala kung unsay mabasa. Gikan sa mga history kasagaran ng digsoon sa mga reliyon karon, ang ilang pagpamatuod based on encyclopedia, mga dictionary, mga sulti-sulti sa mga malamot ng mga tao. Pero kita,
ang atong basihan kung unsa ang gitudlo sa pulong sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. Anong gitawag man nagbalaan? Kay pulong man na sa Ginoo. Efeso 2:8. Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo o kana dili gikan sa inyong kaugalingon kini hatag sa Dios. 9. Dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga manganda. Okay. Ewan ni Apostol Pablo, ang pagtuon sa balaang kasulatan, dili kay ikaw lang ang ubasa. Kinahanglan nga tanawon nimo kinsa ang nagsulti. Kinsa ang gisultian o apil bata. Namo mga tao nga pagbasa, buapil dayon. Moangkon dayon nga sila. Labi na ng pundo nga nag-angkon nga sila daw naghimo sa Biblia. Pero ang problema lang, di mangani mabasa ang ngalan nila diha sa Biblia. Kung ako yung maghimog libro, back to back yun, nga cover, ibutang na ko akong ngalan, aron way po ilog. Di ba? Pero ako ba, muangkon nga, kami may naghimo sa Biblia. Pero di gani ka mabasa, di mo mabasa ang ngalan sa ilang pundok. Muna siya ay kamatuoran mga igsoon. That's why karong panahon na, importante nga po, tuon ta, atong tukion, kung unsa ang gitudlo diha sa Biblia. Ngayon na Apostol Pablo, kasi siya may writer ani, ang iyang gisulatan, mao ang mga Kristohanon, Christian. Dili kay magdala kag ngalan sa imuhang pundok. Kristohanon, matod pa niya, tungod sa grasya, naluwas kamo, pinagi sa pagtuo. For by grace, you have been saved through faith. May ano ba? Tama na diha. Dili, so niya itong ipadayon. Kaya kung tama na diha yung pagbasa, ang imong gikuha, half baked, half truth, katunga lang nga maturan. Sa unsang bagay, o kana, dili gikan sa inyong kaugalingon, kini hatag sa Dios. Mingon ng nuban, tanawa, dili di ay, ang kaluwasan di ay, dili di ay buhat. Hatag na sa Dios. Kung diha lang isuon ang imong pagsabot, maulog nga kung ang kaluwasan dili pinagi og buhat, kung diha ta magfocus kanang pagsimba, kanang pagkamatarong buhat ba na? Buhat. Kanang pagkinabuhi nga sumala sa kabubuton sa Ginoo, buhat ba na? Buhat gyapon. So ang gipasabot kay igsoon nga ang imong kaugalingon di nimo maluwas unless it was provided solely by God's grace. Di ba? Nga ang kaluwasan imong mangkon kung ka na magsubay kung unsa ang paagi sa Dios. Oh. Namang ko'y paagi ang Dios sa unsa nga kita maluwas. So kini kaluwasan pinagig pagtuo. Kaya kanang pagtuig soon, mo man ay maghatod nimo sa pagtuman sa unsa ang sugo sa Dios. Dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Kanang gisgutan diha kana bang self-righteousness. Kanang kinaugalingon ba nga pagkamatarong, kay kun kinaugalingon nga pagkamatarong nga basihanan sa kaluwasan, ang tao igsoon mangandak, manghambog ba? Ako mayo mo kong tao, wa ko record. Dili sa barangay, wa ko record. So nangandak siya. Nanghambog igsoon. Amazing grace, what does the sinner deserve? Unsa man igsoon ang padulungan sa mga makasasala? Malipay ba ang Diyos? Pakpakan ba sa Diyos ang mga taong rebelde? Masinupakon sa iyang pulong? Naiganda man Diyos, unsa man na? Hil. Impyerno. Sa laktod, ang tao, pwede nimong tudluan, pwede nimong walihan. Mutuo siya sa dili, naara niya. Ano man, diya man ang choice. Ang tao naakay kagawasan. Di ba? Naakay kagawasan sa pagtuo sa pulong sa Diyos. O imo bang subakon? O imong ipatiyubapaw ang imo ang half-truth nga nibaluan. Kung sa man iyang madulgan ang mga makasala, impyerno. Kung siya may impyerno, way makabasol, wa say mahayan, kung dili iyang kaugalingon
because he believed. Nagtuo siya sa mabutang nga dili iya sa itudlo sa Ginoo. Diya sa Episo 18:20, no, Ezekiel rather. Na mga butang igsoon daghan gyud ang nasipyan ani. Even me, so na, kay sa Katolik pa mi, nabunyagan man ko, wa ko nang gituan sa kong papa sa una. Before, sawa pa siya nakabig diha sa Ginoo. 18:22. 20. 20. Ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang anak dili magapasan sa kasalanan sa amahan, ni ang amahan magapasan sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anha kaniya, ug ang pagkadautan sa dautan anha kaniya. Unsa to masabot? Kung atong sabton ang pulong sa Ginoo atong basahon, ang kalag nga makasala, so naday kalag nga makasala. Ang kalag nga makasala, kung tanaw ni mga 1 John 3:4, ang sala mong paglapa sa sugo. So kung ang kalag nga makasala, nakalapa sa sugo sa Ginoo, therefore, isipan siya sa Ginoo nga sinner, makasala. So ang kalag nga makasala, yun pa ni Propeta Ezekiel, kini mamatay. Anong mamatay man? Ingon diha sa balang kasulatan, ay ang bayad sa sala mo ang kamatayon. For the wages of sins is death. So kay ang kalag nga makasala mamatay, ang anak dili magpasan sa kasalanan sa amahan. Ni ang amahan magpasan sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anak kaniya, ug ang pagkadautan sa dautan anha kaniya. Meaning to say, ato masabot nga ang sala di ay kung ang akong sala dili na mo pwede ipanunod o akong ikabilin sa akong anak nga kini akong pagkakabatan. Sa akong pinalanggang anak nga kamagulangan akong ibilin niya kini. Dili di ay. Kay ang sala di ay igsoon himon, dili pwede nga imong usa man na siya kanang kamkangan kay pwede nimong himong kabilin. So kung ang sala sa amahan dili magpasan ang anak. Kung ang sala sa anak, dili maangin ang sala niya, dili niya pwede nga i-appeal po niya iyahang amahan. Kung siya mo'y nangawat, i-appeal po niya papriso ang iyahang amahan. Kung ikaw, imo ang amahan, panalitan, nakasala, o nangulda pa ka, pagdakpo ng pulis, sagot ka, appeal kag dakop, kay anak ka. Dili ang dakpon sa pulis, kadto lang naghimo sa sala. Naghimo sa salaod, dili niya pwede apilon ang tibok pamilya o priso. Ang mapriso kadto lang nakalapas. Mao po nang gitudlo sa Biblia nga ang kalag nga makasala mamatay. So duha ang klase ng kamatayon, espiritual o pisikal. Diha sa espiritual, sa tubangan sa Ginoo, patay ka. O sa hinungdan, tungod sa sala. Muna hinungdan nga, bahala pag magdarong ka diha, magkaon ka diha, wala pakialam ang Diyos. Ano man, patay ka spiritually. Ingon diya sa 1 Timothy, urag chapter 5 verse 8, nga ang tao, bisag buhay pa, patay na. O, kung sa mahinungdan, tungod sa sala. So, ang sala sa anak, dili maangin ang amahan. Ang sala sa amahan, dili pwede pasanon sa anak. Kaya kung inana ang basihan sa paghukom sa Ginoo, sa judgment, luoy kayo ang may anak. Oh, Brad Alfredo, panalitan. Panangyang sala, wasay kabinlan, luoy kayo siya. Binta lang si Brad RJ, kinasa anak na usa. Oh, ang iyang sala, pwede niya, ay bilin ako sa anak, luoy mo tungo sa anak. May lagi, may mong anak, bahin-bahinon ni mo, dili ka itong bugat. If, kung ka na ang pagi, dili man. So, iwan naman ang kasulatan, ang sala, imong himuon. Revelation 20:14-15. Og ang kamatayon og ang hadis gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini mao ang ikaduha nga kamatayon, bisan ang linaw nga kalayo. 15. Og kung may bisan kinsa nga wala
Iti nga nahasulat sa basahon sa kinabuhi, gitambok siya ngadto sa linaw nga kalayo. Oh, salamat sa pagbasa. O sa ingon diha sa 20 verse 14, nagulagway kini sa hadis. Unsa man ning hadis? Nara may mga pundok igsoon, dili mo tuog hadis. O ha, wala nila gitun-an usang hadis. Ang ilan na hibaluan, purgatorio. Mga igsoon diha sa Biblia, bisan pag cover to cover, di ko kabasa purgatorio diha. Ang atong mabasa, there's only heaven, hell. Heaven, hell. Walay in between. Ang nagbutang lang kung purgatorio igsoon, mga tao nga, abot, unsa kang una-una. So, kining hadis, muna siya ang kitawag lang spiritual realm. Spiritual world. Ang tanang nga nangamatay dito dadon sa hadis. Dili yung kay moderitso naglangit, moderitso nag-impierno. Wapay tao ron sa langit, mga igsoon. Muna itong mabasa sa Biblia kay ang paghukom wa pa man mahitabo. Kung nanay judgment day, diha na hukman na ang tao kung siya malangit ba or may impyerno. Pero kung sa may itong madunggan, kung na ay mamatay, awan na, napagani mag-birthday gani sa langit, happy birthday in heaven, napapay mag-birthday sa langit. Kung ang tao ikson, matapos na niyang kinabuhi, wala na yung birthday. Magtukang simenteryo, happy birthday. Ha? Happy, namatay na gani, happy birthday. So yun ang malang kasulatan, magtuta sa Bible. Ug ang kamatayon, ug ang hadis. Gipanambog nato sa linaw nga kalayo. Sa laktod nga kanang kamatayon o kanang hadis igsoon na diha ang adpod mga taong namatay. Kung buotan ka, nangalagad ka, dito ka dadon sa paraiso. Asa man ang paraiso? Nasa hadis. Kung ikaw sa kalibutan, bahala pagbuotan, pero masinupakon sa pulong sa Ginoo, dadon bihapon ka sa hadis, pero dito ka sa kasakit. Sama sa taong dato. Dili pa to impyerno pero nag-antos na siya. Unlike ni Lazaro, bahalag pobre pero naay pagpangalagad sa Ginoo, namatay siya dito sa gidala sa kalipay sa paraiso. So sa last day, sa katapos ang mga adlaw, sa judgment sa atong Ginoo, inigbalik sa atong Ginoo, ang kamatayon ug ang hadis itambok sa linaw nga kamataan ng kalayo. Bot pasabot dito na wala na ay kamatayon. Bisan pa kung may impyerno ka, di lagapon ka mamatay. Dito na mag-antos hangtod sa walay katapusan. Ug ang kamatayon ug ang hadis mihatag sa mga minatay nga diha kanila. Kaya na may mga nangamatay yun. Ang tanang nga namatay dito sa hadis. Ato nang mabasa sa Luke chapter 16. Ato nang mabasa mga igsoon. So ayaw basa sa dictionary or sa Google. Kaya nga na, tao rin naghimo ana. Ngayon po sila nga, ang Biblia ba, tao na mangyapon. Tao, pero guided by the Holy Spirit. Gigiyahan sila sa balaang Espiritu Santo. Asa man yung tuhuan ka ng Bible nga manok mo nagsulat. Reklamo magganita diha sa atong tapat, labi nagpanahog exam, kung saan man imong sinulatan, wala magkakaag manok, di man masabtan. So, samot na nga di ka kasabot kung manok mo nagsulat. So, migamit ang Diyos o tao, aron di pasulat ang Biblia kay ang tao, magkasinabot man sila sa iyahang isig ka tao. So, ang kamatayon o ang hadis, mihatag siyang kamatayon, siyang mga pinatay. Diha kanila, o kini sila, gihukman ang tagsa-tagsa sumala sa ilang buhat. So, sa Hebrews 9:27, kay kitag na ang tao mamatay sa makausaog, tapos nini mao ang paghukom. So, sa Judgment Day, nagbalik sa Ginoo ang tanan hukman. Sumala sa ilang buhat. So, diyan na. Kung nining kinabuhiya, mabtan ka gamatayon nga dili andam, wala nagsunod sa pulong sa Ginoo, nagsunod lang ka sa pulong sa tao. Oh. Sama sa papa sa una. Oh. He was born pure Catholic. Oh, hinumdum pa ko ang balay sa kulula daghang kay mga santos-santos. Pero wala ang gingon lagi sa Bible nga naay ka mo pero dili kabalo mga bug.
Kay patugan ng manok, kaya nakita ang manok kung kinimpukaran, himbataw dito, di yung kabalo mo apog. O, naitihan pa ang iyang ulo. O gimanhiman, paglupad sa manok, ay giabog, anahulog po ng santos, wa magalikay-likay, nabuak. O, diyan ang makita iksoon. Nga, adunay mga kamot, pero dili makahikap. Nay mga baba, pero dili makasulti. Nay mga mata, pero dili makakita. So, di nito makita sa verse 15, o kung may bisan kinsa nga wala higit nga nasulat sa basahon sa kinabuhi, gitambok siya ngadto sa linaw nga kalayo. Muni siya ang kuyaw, muni ang hadlok. Nga naman, kay kung ang imong ngalan, wala sa record sa Ginoo, bisa pag mingon ka nga, sa kalibutan Ginoo, maayo mo kong tawo, wala jud ko'y giagrabyado. Nangalagad man po nimo, pero ang problema lang, lahi ang imong pagpangalagad. Dili sumala sa pattern kag gitudlo sa Ginoo nga imong buhaton. You believe facts. Mga facts ba? Ya, dili ra pa pod biblical. Kanang unbiblical facts. So, mutuo ka sa mabutang, kanang gikan gyud sa pulong sa Ginoo. Sa panahon sa eleksyon, hapit na po eleksyon, sunod tuig. Agtukag preseng. Di ka pwede mabutar kung di mo ngalan, wala diha sa gawas. Dili mo preseng, wakto ka dito, magdadala ID, di ka kabutar. Kinalan nga imong ngalan, na-record. That's why importante igsoon kung unsay mabasa. Kung dili mabasa, di yun na tinuod. Di ba? So kung ang pundok na dili mabasa, di yun na tinuod. Bisa pag unsaon imong pangugat diha, di yun na tinuod. Dili na pwede ingnon nga ang sayop sakto. Imong ngalan gani masipyat ang letters, dili na magani sakto. Sulay day claim diya sa Western Palawan, Lilyard, nya imong ngalan dili mao, makaklaim ba ka? Sa ako may gipadadaan na. Sa iposap sa na dito, anahon ka. Nga naman, tungod kay ang ngalan importante, mga igsuon. So ang mga makasala asa na doon sa impyerno. Jesus died in place of the sinner. Ang Diyos, si Kristo, nagpakamatay sa kalibutan. Kung sa man kalibutan, dapit sa mga makasala. Dili biya unta igsoon, wala dili man need nga ang Ginoo magpakamatay para nato. Ngano man? Unsa ra gud ta? Gibuhat gikan sa abog. Pwede man siya maghimo og laing tawo, maghimo siya og laing earth, laing kalibutan, pero wala niya buhatan. Tungod sa kahibulungang grasya. Roma 3:23. Roma 3:23, ang sa itong mabasa. Kaya ang tanan nga nagmakasala o nawal-an sa himaya sa Dios. Ingon nga gipagkamatarong sila sa walay bayad tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtubos nga naa ang Kristo Jesus. Hidayat sa Dios nahalad sa pagpasikuli pinaagi sa pagtuo sa iyang dugo. Magpayag sa iyang pagkamatarong tungod kay gisaluan niya ang mga sala nga nangabuhat kay Kristo tungod sa pagpailog sa Dios aron sa magpadayag sa iyang pagkamatarong dinig panahona nga siya mahimatarong sa iyang kaugalingon ug pagkamatarong ni adto adunay pagtuo kang Dios. Kay ang tanan na nagpakasala ug nawad-an si Maya sa Dios, kinsa man ning tanan. Kay mingon ka nga tanan brad mo nang apil ang bata. So meaning kay ang tanan apil na ang Ginoo. Ipakatawo man siya. Nagpakatawo man siya. So wala apil ang Ginoo ani, wala apil si Kristo. Kay mingon ka ang tanan na nagpakasala iapil mo ang Ginoo. God is perfect. So kung apilo ni iapil mo Ginoo, una ingon nga nakamituo ka sa usa ka butanga sayo. Ingon nga ginapakamattarong sila sa walay bayad. Una to nakita nga atong Ginoo nagpakamatay. Gipangayo ba sa Ginoo o sa magipangayo sa Ginoo nato? Walay bayad. Iyang gihatag ang iyang kaugalingon para nato aron kita iyang tubson. Ngayon diyo, pinagi sa pagtubos nga ana kang Kristo Jesus nga ginapadayag sa Dios nga halad sa pagpasiguli. Dili man matakdo ang ato ang
relasyon sa Dios nga naputol tungod sa sala without of shedding the blood, pinagi sa pagtuo sa iyang dugo. Kung dili ipaula ang dugo sa atong Ginoo, ang atong sala dili mapasahilong. Sa pagpahayag sa iyang pagkamatarong tungod kay gisayloan niya ang mga sala. So, na-bypass ang sala, natabunan tungod sa dugo sa atong Ginoo. Kaya ang atong Ginoo, ang iyang dugo mo ang perfect nga sacrifice. Aron sa pagpadayag sa iyang pagkamatarong niining panahon na siya maoy matarong siyang kaugalingon ug ang magpapamatarong niadtong adunay pagtuo sa Ginoo. Mao gyud po natong babasa diha sa Roma 5:6 taman sa 11. Nga ang atong Ginoo nagpakamatay diha sa dapit sa mga makasasala. His gift was not of works. Ato nang gibasa kaganina. Nga ang gasa sa Dios dili pinagi og self-righteousness. Dili kami ngon nga, wala mo ko sala. Di na ko kinahanglan mo simba. Di na ko kinahanglan mga lagad. Namo ko mga tao igsoon, sama ta kong bayaw sa una, ba't naman ako magsamba? Wala naman akong kasalanan. Yan yung pagtuba, kaya wala man sa nanulis. Maayo na sa tao. Muna iyang gingon igsoon. So, ang gasa sa Ginoo dili buhat, kisa may nagpakamatay. Kisa may nagula siyang dugog, kita ba? Dili. Ang atong Ginoo, siya mo'y nag-ula sa iyang dugo. So kung di na to mabuhat, bisa pang magpalansang ka sa cross, dili ni mo mahimo nga imong kaugalingong putli unless you will receive the gift. Kung saan ang gift? Mao ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Aron imong kanabang makakunik ka, makabenefited ka diha sa dugo mag-iula by faith. O, ito ang biskutan sa unahan. If work save, reward is of them. Kung ang buhat ko, kanang buhat ba, sa pagkamatarong, kanang kinaugalimong pagkamatarong, ang atong reward, mahulog sa utang ba, utang. Dili yun mawala. Roma 4. Nan, unsa man ang atong igaingon nga hingkaplagan sa atong ginikanan nga si Abraham sumala sa unod. Kay kung si Abraham gipaka mataron tungod sa mga buhat, adunay hinungdan nga siya magahimaya apan dili sa atubangan sa Dios. 3. Kay unsa ang inaingon sa kasulatan? Og si Abraham mituo sa Dios og kini giisip kaniya nga alang sa pagkamatarong apan niadtong nagabuhat ang balos dili pagaisipon kaniya ingon nga sa grasya kundili ingon nga sa utang. 5. Sige. 5. Apan niadtong wala magbuhat kundili nga nagatuo kaniya nga nagapakamatarong sa dili Dios nun ang iyang pagtuo ginaisip kaniya nga sa pagkamatarong. So, klaro kayo maigsoon nga ato nakita nga si Abraham gitawag siya og amahan sa pagtuo. Dili kay ikaw na siyang bigtuo tapos wala na siya gibuhat, ang iyang pagtuo ipakita niya diya sa buhat. Iyang ihalad ang iyang anak. The law of Moses required perfect works. Sa panahon sa Old Testament, sa panahon sa Mosaical dispensation, mostly, halos sa mga reliyon karon nag-adapt yapon some part, ang uban as a whole, pero ang uban yun, pipila, nagkuha sila diya sa balaod ni Moises, which is, unsa man na, tithes, kapulo, kay naadiha ang kwarta. Nagtuman sila sa balaod ni Moises na ang mutuman ang gitagaan mao ang mga Hudiyo. Mga Israelites, mga Israelinhon. Way apil ang Pilipino, pero nga naman nga naay mga reliyon karon bahalag dili sila. Mao ang gisugo, nagtuman-tuman pud apil. Hatag-hatag po kay kapulo.
Igsoon kanang law, kanang balaod ni Moises kanang 10% kun imo nang sabton, it never spoke money. Wa yun na maghisgot og kwarta. Basahan mo ng Malakias chapter 3. Wala man na maghisgot igsoon og kwarta. Ang gisgutan nila mga makaon man, mga pagkaon, prutas, nga ba? Wala man na magingon nga 10% sa imong sweldo. Wala. Wa jud kay mabasa igsoon. Una to nakita nga gituman karon mostly jud sa mga denomination. Pero diya sa iglesia kag gitungkod sa Ginoo, wala jud ta mangayo og ikapulo. Tungod kay kana dili sugo sa Ginoo. So ang balaod ni Moises nag-required og perfect works. Nabay nakatuman? Atong tanawon sa Roma 3:27. 27, 28. 28. Busa hain naman ang punaghimaya ay panaghimaya gipagawas kini tungod sa unsa nga kasuguan, tungod ba sa mga buhat dili kundi tungod sa usa ka kasuguan sa pagtuo. 28. Busa ginaisip nato nga ang tawo gipakamatarog tungod sa pagtuo gawas sa mga buhat sa kasuguan. Oh, kini man kung kasuguan igsoon, you are required to obey the law. Kung sa balaod, di mo na tumanon. Dili kay nagtuman ka, naghimo ka na tungod sa pagtuo. For example, naay kirpyo, kilala natin, wala na'y tao nga tikaw-tikaw. So mituman ka, dili kay butan ka. Mituman ka kay dili kay law-abiding citizen ka. Mituman ka kay balaod. Wala itong nakita. Lahi ang giingon sa Ginoo, pinagin ni Apostol Pablo, nga lahi ang pagi sa kasuguan o sa pagtuman diya sa Ginoo. So, lahi ang obedience, lahi ang pagtuman sa balaod ni Moses because it was required. Sugo yun ang imong tumanon, pero wala joy nakatuman. Law, ang balaod, nga gihatag sa Dios pinaka kay Moises, could not take away sin. Asa man sa 10 Commandments nga nagsaad nga kung imong tumanon ang napulo ka sugo na ay kinabuhi nga walay katapusan sa langit. There's none. Di kagabasa nga kung mutuman ka sa napulo ka sugo, malangit ka. Asa man diha sa Old Testament. Kung ang Old Testament, ang napulo ka sugo, makaluwas, unsa man ang rason ngano nga si Kristo gipadala pa man sa kalibutan. Ngano si Kristo nagpakamatay pa man sa cross if the Old Testament, the law of Moses, ego sufficient na makaluwas. Tungod kay matod pa diya sa Hebrehanon chapter 10, daghan mga verse chapter 8, chapter 9, ang daang tugon daghan kulang. Daghan kulang. Basahon nimo ang Matthew chapter 5. Ingon ang Ginoo, wa mo kabasa? Have you not read? Ingon ang balaod, dili ka magpatay. Panalitan ko na ako na bunal-bunalan. Basta dili na ako patyon. Ako na na bunugon. Basta kay maginawa lang. Nakasala ba ka? Wala kay sala nga nahimo. Tungod kay ang balaod, dili ka magpatay. Wa man mo gipatay. Imo na magikulata. Pero ingon ang Ginoo, apan ako magaingon kaninyo. And I say unto you, bisag kinsa nga nagdumot pa lang kasi mo igsuon, wala pa na nimo gibuhat, napas imong una-una, napas imong kasing-kasing, nagdumot pa ka, nagplano pa ka, nakasala na ka sa imong igsuon. Pero sa Old Testament, sa balaod ni Moises, ang sala kinalan imo sang himuon para isipon ka nga makasala. Pero wa pa nimo gibuhat, aw dili pa ka makasala. Ano man? Usa man imong nalapas kung ang sala dili ka magpatay, wa makagipatay, mura magikulata. Pero diha sa balaod sa Ginoo, nagplano pa lang ka, nagdumot pa lang ka sa imong igsoon, sa imong kasing-kasing, nakasala na ka sa Ginoo. Muna ang kalainan. Hebrehanon 10.
1 taman sa 4. Kita na isod, more on scriptures kita. More on balaang kasulatan. Dili kay more on sugilanon, more on politics. Kung na magaling mo basa og Biblia, mahulog lang scriptural reading. O dili niyo ipasabot sa may makuha. So atong gitunan ang pulong sa Ginoo dili lang kay gibasa, atong gipalawan, gipalaluman ang pagtuon. Hebrews 10. Kay ang kasuguan nga may landong sa mga maayong butang nga palaabuton, dili ang matuod nga dagway sa mga butang, uban sa mao gihapong mga halad sa tuig-tuig nga kanunay ilang ihalad, dili gayud makahimo sa paghingpit sa kanila nga pag nagaduol. Kundili wala ba unta sila muundang sa paghalad, kay ang mga magsisimba sa tapos hinlui sa nakausa, wala na untay pag-ila sa sala. 3. Apan ni adtong mga halaran adunay handumanan nga gihimo mahitungod sa mga sala sa tuig-tuig. 4. Kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga baka ug sa mga kanding makapala sa mga sala. Ang bagay sa una sa Old Testament, na sila'y yearly nga sacrifice. Ug ang ilang gamiton, mga baka, mga karniro, mo ilang ihatag, himuon ba nila nga kwan? Sacrifice. Aron ang dugo, iula. Pero, ilang ginabuhat, matod pa din sa verse 1, tuig-tuig, yearly. Nga naman, dili yun makahimo igsoon nga ang pagtuman sa balaod, makapasaylo sa ilahang sala. Nga naman, kada tuig nilang buhaton. Ingon ba diyo? Uban sa maog gihapon mga halad sa tuig-tuig nga kanunay ilang gihalad, dili gayud makahimo sa paghingpit kanila nga nagaduol. So dili doon sila mahimong perpekto. Dili makahingpit. Kung dili, wala na ba unta sila mundang sa paghalad? O, kung makahimo to nga ang ilang sala mapasaylo, wala na untay paghalad. Kaya ang mga magsisimba sa tapos mahinluhi sa nakausa, wala na untay pagila sa sala. Naman ang balaod. Matod man ni Pablo, kung walay balaod, wala unta ko kailang sala. Nakailang kong sala tungod sa balaod. Dili gayod mahimo. 3 day. Apan adto mga halara adunay handumanan nga gihimo mahitungod sa mga sala tuig-tuig. Kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga baka makapala sa sala. So, ang atong Ginoo nagpakamatay siya ug ang iyang dugo once and for all. Ang iyang sala perpekto. Unlike sa mga dugo sa mga kanding, karniro, baka, balik-balikon yun ito nila buhat, yearly. Abraham is the father of faith to Jews and Gentiles. Si Abraham, itawag siya og amahan sa pagtuo. Kaya ang iyang pagtuo, ipakita niya pinagi sa buhat. Ito si Isaac. Usa lang iyang anak. Imo nang Ginoo nga, ihala di mong anak. Si Abraham, igsoon, wala siya'y reklamo. No but and no if. Ano man, ang iyang una-una, ang Ginoo may naghatag ini, kini akong anak. So ang Ginoo, pwede niyang kuhaon. Dili ka pwede nga, no. Kung balipad ka sa usa ka butang, dili mo. Hinumdum mo sa una, kini mong gibalayan. Akin na diya simbahan. Daghang kini kataguan din sa una, kay kauhutan mo ko din, daghang tangkong ba? Yan, apoy maibo kayo. Siyempre, mag-agi-agi. Nagapo kayo mga tinatangkong, tambo kayo. Kuwapo kayo mga dahon. Sa apoy dito, mga tangkong. Mana po kunya ko may ginan. Panguha na po diya. Kung una, dili man po na ako Nganong mo, dili man ka. Nganong mangigi man ka sa usang kabutan, nga dili mo. So, inana-iso na ito makita. Nga si Abraham, iyang gihatag ang iyang anak. Kay mo na bahagi nga gitawag siya amahan sa pagtuo. Romans 3. Okay. Roma, Kapitulo 3, 29.
Wa jud siya mireklamo mga igsoon. Kita, kung nakay ko sa gikaon, ako sara man eh. Oh, sunod na lang ka. Wala may lain god. Roma 3:29. Kung ang Diyos ba sa mga Hudyo lamang, dili ba siya Diyos sa mga Hintil usab? Oo, ila gayon usab sa mga Hintil. Derte, kung galing mao kana ang usa lamang ang Diyos ug siya makapangatarong sa sirkonsisyon tungod sa pagtuo o sa pagkawalay sirkonsisyon pinaagi sa pagtuo. 31, usa gihimo ta ba mawalay kasalanan ang kasubuan tungod sa pagtuo? Kana dili mahimo, nunuan nga sukod nato ang kasubuan. So, ingon ni Apostol Pablo, ang Diyos na basa sa mga Hudyo. Remember na ang mga Hudyo, God, special people, katauhan sa Diyos. Pero it doesn't mean nga ang gila sa Diyos sa katauhan, ang mga Hudyo lang, kung maulan, Israel lang may paulan nun, ang ulan, kuridas, ang tubig nga nindot, lami nga mga tubig, gitagaan niya ang tanan, ang kasigbit, bisang pag mga kaaway si mga Hudyo. Gani na yung mga kaaway ang muna nga nagmalabuon. Ang Jericho di ay Jericho, Egypt, Palestine, ang Syria. Dili na sila mga Hudyo, pero dato sila nga nasod. Kaya ang Diyos igsoon, in terms of law of nature, wala siya ay pinalabig. Kung ang hangin, ihatag niya siya mga balaan, siya mga anak, hasa po ng mga dautan, naapod sila ay hangin. Diba? Kung ang mga dautan magtanom, mamunga po. Muani po sila. Dili kay dautan, dili na mamunga. So diha atong masabtan igsoon nga ang Dios walay pinalabi. Diha sa mga material nga mabutang or sa law of nature nga paagi. Asa lang ta magkatalo? Diha sa to ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Access to God's grace is solely by faith. Ang bugtong lamang nimong mahimo aron ka makakonekta, makasulod, maka-access diha sa grasya sa Dios, pinaagi sa imong pagtuo. Solely by faith. Not, sige mo diha, not by faith only. Na yung mga pundok nagtudlo, faith only. Tuo lang, luwas na. Pero ang problema lang, nagtudlo sila, tuo lang, luwas na. Pero nga naman, nga musimba pa man sila. Nga ang tao maluwas man di ay pinagi sa pagtuo lang. Kaya kung may pagtuo lang, there's no other words or other works to do. Wala kailangan pang buhaton. Kay through faith, maluwas ka, faith only. Pero dili kay faith only. But through faith. Ephesians 1. Episo 5:1-2. Roma di ay, Roma. Busa sa ginapakamatarong kita tungod sa pagtuo, may pakigdait kita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Nga pinaagi kaniya usab may pultahan kita tungod sa pagtuo niini nga grasya nga atong ginabarugan ug nagakalipay kita sa paglaom sa himaya sa Dios. Oh. Nagagalimpay kita sa paglaom sa himaya sa Dios. Sa usang pagi, naay usa ka pultahan nga pinagi kaniya usab may pultahan kita. Sa man nga pultahan tungod sa pagtuo niini nga grasya nga atong gibarugan. So the only access aron ka makabenefit sa God's grace, sa grasya sa Ginoo, pinagi sa pagtuo. Ug ang Santiago 2 naghisgot nga patay ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. So not by faith only. Ato na mabasa sa James 2:24. Ato lang ibabasa. Although ako na naghisgutan, pero mas may man ng inyo pong mabasa. Nakita ninyo ang taong ipakamatao tungod sa mga buhat, hindi lamang tungod sa pagtuo. Ang tao ipakatarong dili lang tungod sa pagtuo, kundi tungod sa buhat. So, nakay pagtuo o banan sa buhat, o ang imong gibuhat, kamatuoran, pulong sa Ginoo, o sa maging diya sa 2 John.
Sa kinsa nga magauna og dili magpabilin sa tuluan ni Kristo, siya walay Dios. Magpabilin ka sa teaching sa Ginoo, kay kung di ka magpabilin sa teaching sa Ginoo, wala kay Dios. Pala pag-proclaim ka nga, na ako'y Dios, na ako'y Ginoo, pero ang imong gitudlo, ang imong gituuhan, dili iya sa Ginoo. Mo nagingon mga igsoon nga ma-impernor jud ka sa sayop nga pagtuo. Nagtuo ka sa usa ka ngalan nga di jud mabasa. For example, nga nag-eskwela ka, niya imong eskwelahan, dili accredited sa DepEd o sa CHED, kaya college is belong man sa CHED, under man siya sa CHED, Commission on Higher Education. Ang senior high down is DepEd. Kung ang imong eskwelahan, nga imong eskwelahan, bala pag nagtudlo na siya o gining academic, pero dili siya accredited, wa jud kay daog diha mga igsoon. O mo graduate ka pero kulurong mo nagingon diha. So imong pagtuo pod sa usa ka butang nga di tinuod, kulurong pod. Faith that saved is faith that obeys. Ang pagtuo nga makaluwas mo ang pagtuo nga nagtuman. Muli ka mo tuman, it's up to you. Nama kay kagawasan sa imong kaugalingong pagtuo. Hebrewanon 11:7. Tungod sa pagtuo ni sinuwi sa gipahinanan sa Dios, ang tungod sa mga butang nga wala pa makita, milihok nga may kahadlok nga Dios nun nag-andam sa arka sa pagluwas sa iyang panimalay. Natungod niini gihukman niya sa silot ang kalibutan. Kung nahimong manununod sa pagkamatarong nga sumala sa pagtuo. Kini si Noe, sa diha nga gisugo siya sa Ginoo nga Noe paghimo og arka. Si Noe so nasa pagtuo. Pwede sa mga nga, grabe po, mayo ba ang Dios? God is good ra ba? Dili po niya hukman ang tao, oy, grabe po. Iya ko nang gibuhat niya, iya ning hukman, iya ning silutan. Muna igsoon ang prinsipyo sa uban nga ang Dios dili mo hukom, dili mo patay. Pero si Noe sa diha nga gisugo siya, wa siya mireklamo. Sa atong mabasa, sagi pasadanan sa Dios may tungod sa butang nga wala pa makita, wa pa mahitabo. Gina siya nga kining kalibutan hukman, limpiwan pinaging tubig. Milihok nga may kahadlok ka Dios nun, nag-andam og arka sa pagluwas siyang panimalay. Nagtuman siya. Wala sa reklamo. Pero nasa pagtuo, ang tao maluwas, pinaging pagtuo nga adunay pagtuman. Obedience. So, ang tanan na may pagtuo. Pero ang problema lang, walay pagtuman. Muna siya ay problema. Nakay pagtuo, pero walay tuman. Adi gyapon. Sa verse 8, tungod sa pagtuo si Abraham sa gitawag siya, misugot sa pag-agto sa dapit ngayang pagadawaton, ingon nga panulundon, ug milakaw siya nga wala mahibalo kung asa siya paingon. Gingnan siya ay sa Dios nga, Abraham, ihatag na ko nimo ang Kanaan. Walay idea si Abraham unsa nang Kanaan, unsa ang naa diha. Nindot ba na puy-an, wa pa na mga dautan nga tao diha. Pero bakit pa din misugot sa pag-agto sa dapit nga iyang pagadawaton, ingon nga panulundon, ug milakaw siya nga wala ang mahibalo kung asa siya paingon. Wala sila'y GPS sa una, wala sila'y mapa, more than Kanaan di ay. Unlike karong imong i-Google, mo din makita niyo mo sa ka lugar kung unsa ang naa diha ug unsa ka klase ang mga tawo nga namuyo diha. Pero si Abraham, wala gyud siya idea. Pero milihok siya tungod sa iyang pagtuo nga naay pagbuhat. Lakaw siya. Huwag sa kabalo, asa nang dapitan ng Kanaan. Ang gitawag land of promise. So, ato nakita, si Abraham, nahimo siyang amahan sa pagtuo. Verse 29. Tungod sa pagtuo, hinatag sila sa dagat ng mapula, kadang mamala nga yuta, at sa isulayan sa mga taga-Egipto, ang pagdatas na luto sila. Sa diha kagigukod silang Moises, na-corner sila. Wala may laing ilang kadaganan, dagat naman. Unya ang mga Ehiptohanon nga nagukod sila, mga sundalo, nanas lang likod. Hadlok na kayo mga tao. Ilang una-una, Moises,
Unsa man ni? Mga mapay na judan ni. Wa na kay lain kadaganan, dili na tubig man ni. Pero tungkol sa pagtuo, gipikas ang dagat ug ang ilang gitumban mala baton pa diya sa balang kasulatan mga mapula nga daw sa mamala nga yuta sa tuwang panahon karon kung mag-ulan karong gabi ang atong tugaran dadlog man pero ang dagat igsoon nga gipikas totally malayo siya o di ka kita napay isda magkisi-kisi dito wala pura taon naglata sa dalan nga dugay ng giagian o ang mga Ehiptohanon nga misunod muna gihon diri nangalumos sila. So, ang ilang pagtuo, sa nakaluwas, ilang pagtuo. Unsa nga pagtuo? Katong pagtuman. Pagtuman. Verse 30, ato na gisgutan ko ni. Tungod sa pagtuo ng apuka ng mga kuta sa Jericho, sa man nila paglibot ni kini sulod sa 7 ka adlaw. Ang Jericho, lig-on nga nasod. Lisod sudlon kay dako kay ilang walls. Mura pa og siguro mura Great Wall of China kalig-on. Pwede man itong mahugno sa usalang kahigayon. Pero naa sila ay buhaton. Ilang gituyok-tuyokan sulod sa ingon ang verse 30, 7 ka adlaw. Kung ingon ka ang Hudiyo nga kapoy naman Ginoo, kunom lang ka adlaw. Pakapin na lang usa, adili pod. Nabuntog, napukan ang Jericho, ang ilang kuta, ang ilang mga lig-on na mga pader, nahugno. Murala gining gibanggaan o gining bulldozer. Sa diha nga ilang gituman ang sugo sa Dios nga ilang kining tuyok-tuyokan 7 ka adlaw. So naa sila pagtuo o ilang giubanan diha sa buwan. So the grace of God access by faith. Ang ilahang panalangin, ang ilahang kadaugan, ang grasya ilang nadawat, pinaagi sa ilahang pagtuo. Pagtuo nga adunay buhat. Na kay pagtuo, pero di mo kami buhat. Muna ingon diha nga, patay ang pagtuo, James 2:24, patay ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Faith obeys the works God's ordained. Ang pagtuo, nagatuman sa mga buhat nagisugo sa Dios. O dili man kita mo nagsugo ani ang Dios man. Episode 2:10, 2:10. Atong balikan, abit ako mundang. 2 verse 10. Kaya mga iwanan kita kaniya, magbuhat kita iya ang Kristo Jesus, alang sa mga buhat na maayo. Nakigana sa Diyos, alang mga managawit kita, handa kanila. Nadi ay buhat nga maayo mga igsoon. Kay mga binuhat kita niya nga gibuhat diha kang Kristo Jesus alang sa mga buhat nga maayo. So ang pagpangalagad, buhat na nga maayo. Maluwas man ta pinaging pagtuo lang dili kundi diha sa buhat nga maayo ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Believe and baptism, Marcos 16:16. Tay mga grupo, di sila magtuog bautismo. Kay matod pa nila, unsa ra gud ang tubig, makaluwas din ang tubig. Ila magikuhaan og power ang Dios. Wala ko na makuha diha sa tubig. Pero dito ta sa pulong sa Ginoo kay kun ang tawo mo itong paminawon, murag tinuod. Pero mura lang, dili tinuod. Marcos 16. Ipataas sa verse 15. Kung siya ikot kanila, magpapamo sa ibang kalibutan, wali ninyo ang maayong balita sa daang Ginoo. Lumakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita sa tanang binuhat. Unsa man ang iwali? Kung bagto ka sa Matthew 28, tudluan. Tudlo sa to pa ang imong tudluan di ay makasabot. Kaya ang gingon sa verse 16, ang mutuo, ang pangutana, ang bata na bay pagtuo. Tanang kuya ba, what I mean is the baby. Kaya naman ko yung mga kasama na ko sa unang, kunyagan man ko. Kinsa man na yung pagtuo, ako ang inahan, o akong ginikanan. Ang ginikanan, kaya mutana ang pare, o sa ngalan, dili man ang bata mo matubag.
Ang ginikanan man. Sa ngalan niya. Kuha na iyang ngalan, Charger. Charger. Ang iyang pong mama manggod, si Charmaine. Dahil ang iyang papa, Roger, mo Charger. Mo ba? Sunod. Sa ngalan niya, cellphone. Anong cellphone naman po ni? Silso man ko ni iyang papa. Dayon si, ang iyang mama is si Potensiana, si cellphone. Pag-ana, ingon din ang pari nga, dili madayon na bunyag. Nga naman, why signal? Why signal? Why internet? Oh. So, inanay siya, mahulog siya katawanan. Pero, ang point diha, nga, ang bautismuhan, katong naay pagtuo. Katong mo tubag, katong makasabot, dili tong way buot. Nga ang nibaluan niya, uha-uha argyod. So, ingon ang Bible, ang mutuo, o magbabautismo maluwas. Apan ang dili mo to paghahukman sa silot. So naay choice. Dili makapugson, ni mo og mutuo ka og magbabautismo ang Ginoo nag-ingon maluwas ka. Pero dili mo ka mutuo sa gitudlo sa Biblia, nara po na nimo, nara po na sa tao, di man po mamugos ang Ginoo. Lamang naa sa giandam nga silot sa mga dili mutuo. Matud pa niya apan ang dili mutuo paghahukman sa silot. So, belief plus baptism equals same. Unang gitudlo, dili kay asa mga way buot, asa ang way sala, imuhang bautismuhan. Sa may sala sa bata, igsoon. Ato nagibasa kagina sa Ezekiel 18 nga ang sala, buhaton. Oh. Repentance and baptism. Acts 38. Paghinulsol, ang bata, kabalo ba maghinulsol? Dili magikabulong sulti siya ngalan. Di, maganamingon nga, nakaihi ko basa akong lubot. Wala. So, ang maghinulsol, dagko na. Nana may panabot ba? Makabulo na siya, what is right and what is wrong. Acts 2:38. Kung si Pedro, mingon kanila, magdulog ka mo, magpabautismo, at nagtatagsa ka ninyo sa kaya ng sa Kristo. Alang sa pagkakailos mga sala, magdalaman sa mo, sa hatag sa Espiritu Santo. So, repentance is required. Required yun ito ang paghinulsol. So, ang mga bata nga walay buot, dili pa na sila kabalo maghinulsol. So, therefore, dili sila pwede diha sa baptism. Pinalitan ba nung pumatay ang bata, kanang kuya, may meron sila kay wala sila baptism. Dili gyapon. Kay ingon pa ang Bible, ila ang gingharian sa langit. Kung ang bata mamatay, luwas sila, sureball sila, kay wala sila sala. They are innocent. Nakadungog ko sa una, kung ang bata po nung mamatay, ng baby, tapos wala po no'y bautismo o wala bunyag, mahimo ko nung tiyanak. Oh. Mahimo nung tiyanak. Abot lang asa kanila na nabasa nga libro. Wala takabasa, wala ko kabasa na sa Bible mga igsoon. Ngano man, Romans 6:3 ingon diha nga ang kamatayon igsoon. Roma 6:3. Sa gingon diha ni Pablo, Wala ba ninyo ay baluhin nga kitang tanan nga bibautismuhan sa Kristo Isus, bibautismuhan ninyo sa iyang pangatayan, pastor. Usa ginubong itawag kaniya, pinagis pagbautismo at sa iyang pangatayan. Aron nga sama kang Kristo nga ibanaw bigan sa mga minatay, pinagi sa himaya sa amahan, o manusap kita angay nga magalakaw sa bagong kinabuhi. so ang kamatayon di ay dili ka makakonekta sa kamatayon sa Ginoo kung dili ka mabautismuhan. Dili ka matao pag-usap kung dili ka mabautismuhan. Dili mo ka mahimong anak sa Dios kung dili ka mabautismuhan. Ato nang mabasa sa Galacia Kapitulo 3, 26, 27. Nga ang tao nga dili mabautismuhan, pwede man niyang i-decline, pwede niyang balibaran ang bautismo. But the truth is, kung ang tao once nga matudluan dayon dili magpabautismo, dili lang magpabautismo, yan ang rights. Pero dili siya mahimong anak sa Dios. Dili siya matao pag-usab. Dili siya makaangkon igsoon, dili siya maka-experience sama sa nasinati sa tong Ginoo diha sa iyahang kamatayon. Sa atong balikon,
Wala ba ninyo hibalui nga kitang tanan nga gibautismuhan? Apil ang writer si Pablo. Sa to pa si Pablo diyan nabautismuhan. Matod pa niya, wala ba ninyo hibalui nga kitang tanan nga gibautismuhan kang Kristo Jesus? Gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Usa, gilubog kita uban kaniya pinagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon aron nga sama kang Kristo ang gibanhaw ikan sa mga minatay pinagi si may samahan mao man usab kita angay magalakaw sa bag-ong kinabuhi. So ang tao patay sa sala tungod sa patay ta tungod sa sala ug mahimot ang matao pag-usab pinagi sa pagbautismo kay ang patay ilubong man na. So kinahanglan tayo ilubong, asa tayo ilubong? Diya sa tubig sa baptism. Oh. So mo na kung mabasa sa Marcos 16:16 nga ang mutong magbabautismo maluwas. Nothing more, nothing less. Ang Acts 22 verse 16, hugas sa sala. Ang imong sala, mapasaylo, ang imong mong sala, mahugasan. Dili mo nga magmatan nga, lubuga ng tubiga. Oy, naganin ko nihimduman sa una. Asawa sa preacher sa Maria. Wabrod man siya. Kadungog siya kwali. Ingon siya, pabautismo ko brad niya. Wala may available nga tubig. Katong tunaan lang sa kabaw. Iwahan na itong muraglog, katong tay-tay daw. Bautismohan siya. Nurse ganito. Nurse. Kita mili pa yung tag. Swimming pool, dagat, mga nana. Pero kato siya, tunahan sa kabaw. Na may tubig. Tunahan nagkabaw. Pero dili ba itong tubig na makaluwas, pinagi sa imong pagtuman. Atong basahon. Nasa 1 Peter. Ang kaluwasan, dili ang tubig. Pero pinagi sa pagtuman. 3:21. Nga ni ana usab nga sambingay ang bautismo nga karon nagaluwas kaninyo dili ang makakuha sa mga kahugawan sa unod kundili ang nagasusi sa usa ka maayong kaisipan sa atubangan sa Dios pinagi sa